teman-teman. Jadi ngantuk. Oke, Nad. Sini ngumpet di yang kusiro. Lovely. Mohon. Nah, sakup dia. Lovely. Mohon. Ako adre. Ang atuang speaker, Emmanuel John, ni si Christian Mahelos. Ako akan si Christian Mahelos, si Pinyang Manuel. Emmanuel Mahelos, ha? Maroon yang pasir, dre. Wala ba yung Mahelos, dre? Kasi Ati Lovely niya. Ati Lovely, mga imong sakot niya. Dora, ako. Okay. Sinalan sa atong grupo, POP, POP, Pag-ampo o Panahigalaay. At sa padayuno no, atong katekism, nataga-gabing Martes, Merkulis, o Huwebes. Apan sa di pagkahimpit na magsugod ng igsoon, at sa nablihan sa pasinang Pag-ampo, ang kinipag-dumalagod itong kauban, si Brother Emmanuel, Sarsuna, Brother Emmanuel, paliko pa din. Labi na mahan sa kada ogon sa kasiyasan ng mga family kira kira mo aron kami mahan ng maligon sa kabuksan ng mahan labi na mahan isak na sa kagabi yun nagpasalamat kami mahan ng kanyang naglahi ang among nagkakanta ka mga lugar pero tumulong sa mitir mo nga kanis kahimanan ina kami isigong sa hinuot na pag-ampo mahan ang pangayon sa kanino ipadala ang inumbalaan sa pagsanto para namahan ang mga pulong ipagayag sa aming pinalanggang speaker, nagtuhog sa aming mga kasing-kasing, nagayon sa aming samahan, kain kami, duha, tulo, nagasigin, tumungalan, nakakasailang kaliwala, samahan. Ang pangayon na kami naman, ihatag ang kasing-kasing sa panglawas, sa aming pinalanggang speaker, para namahan sa kadayon, sa pagkakulong, labi namahan sa muling aming kaliwasa namahan, ang nangulo, na si Brother G. Santillas na pagkakisya sa panglawas ang labi na kayong medsoon sa iyang mahan labi na sa iyang kahabag ang presidente si Sister Mayalos labi na sa kanang mga opisir labi na kanilang kanamahan iyakad ang kakisya sa panglawas labi na sa kanang mga membro iyakad ang kakisya sa mga panglawas sa mahan arong kami nakatadayo na mahan na maminaw sa iyong tulong labi na mahan ang pangayong liyata ninyo ang aming kadagtuan sa inyong simbahan ang aming santo papa ang mga kardinalis, arkebispo ko, mga obispo, kaparian, mga diakono, ihatag mahan, kapit de kina panglawas, labing ang tanan, nagdebinahan sa pagkapari, ihatag mahan, ang sabat ko kina panglawas, karong tilaman, kapagayon, kapag kanyo tumutulong, labing ang mahan, ang nangamatay ng paghandom, mahan, kagay ko sa kailuan ng mga magkala, nagpapulan at tawak, nag-ianda mo para sa nila, labing ang mahan, ang pangayon niya sa nyo, inuhi ang aming kasintasin, o galag ng lawas, parang kami man makapadayon na magsunod sa mga kasagawaan. Kunin ka na naman ang hindi pwedeng. Sa ngalan ni Kristo, inibig kong anak, uban sa kayo sa Espiritu Santo, labi na maang kapangabag sa mga santo sa santo sa langit, labi na sa panabang sa mahal na Birhen Maria, angsod sa santo. Amen. Amen. Samahan. Amen. Thank you so much, Brother Emmanuel Sasuna, for leading our opening prayer. And now, our speaker of the night, the Catholic Faith Defender, President, Brother Dan, Brother Adam Ampere.
Pwede mo, brother. Go ahead. Okay, dahil salamat, brother Jay. Nya, mutara lang ko kung kini na appeal ba na to si Jong? Ang, adiri, adiri. Na, nauna ko siya na. Na ako, naka-record na ko. Oh, salamat, Jong. Thank you very much. God bless. Okay, mga igsoon, mayong gabi ka natong tanan sa to ang mga sakop, no? Diri sa POP, POP nga pagampo o pakigala. Yeah, salamat usab sa presensya sa atong Chief D. Archdiocesan Secretary Jong sa iyang pag-hook up ng ito ang online Bible study na maabot usab nagto sa atong mga kaigsuunan na dili laman alang sa atong mga igsuon ng mga blind kundi dili alang gayod sa mga nagpaminaw ini atong tulungan nun nga salamat kayo. Mga igsuon, ubay-ubay na di ay no ang nahatag ng mga topics sa ato ang apologetic study kanya akong tunghan niyo si Brother Jay sa pag-tining ko ano pag pinakwantanan pag-ilatanan sa mga nahatag ng mga topics aron ato makwinta aron dili magbalik-balik usab ang mga topics niya. Karon ang topic nga atong nasayan na ito mga kaigsunan mao ang pagka Pangulo ni San Pedro, the primacy of Saint Peter. So muna itong ayatag karong gabi yun na, human yun sa ito ang topic, pilaran ni kaminutos mga kaigsunan, ato na yung ayatag ang kagayunan alang sa pagpangutana, question and answer portion, human yun sa ito ang topic. Okay, so salamat sa ito mga kaigsunan karon na present no sa ito ang online Bible study or kini ato ang sa cellphone. Una, ang ato ang simbahan nagtudlo kanato. Diya sa pagkapangulo ni San Pedro nga mao ang una gayon na Santo Papa sa simbahan Katoliko. No, the first pope of the Catholic Church is Peter San Pedro. O nga matod pa sa atong simbahan, pinagi sa Catechism of the Catholic Church 880, CCC 880, nga ang atong Ginoong Hesukristo naghatag og kagahuman ngadto ni San Pedro. Sayang pag-ingon nga ikaw Pedro bato, og ibabaw ninyo bato pagkatukuron kang akong iglesia. Sumala sa Mateo 16:18 niya sa versikulo 19, ug kanimo Pedro, ihatag ko ang Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong itugot ni sa yuta sa langit, itugot ko usab kini. Ug katong dili nimo itugot sa yuta, dili ko usab kini itugot sa langit. So sa kini kay Yahweh nagpasabot og gahom ngayang gihatag ngadto ni San Pedro isip mao'y pangulo sa iyang simbahan nga itugot. Kanya, may bawa ang Ginoo nga si San Pedro dili dumalayon tama sa atong Ginoong Kristo din sa kalibutan nga 33 na ang pangidaron mausab ang mga sumusunod nini kay lagi isip tao mga matay man kayo ang Santo Papa mamatay man kayo usa ang tanan nga musunod gikan ni San Pedro o ang musunod nini ang mga obispo sa Roma manghimo gayon nga Santo Papa. Matod pa diha sa Catechism of the Catholic Church number 882. Sila ang mga sumusunod katunga na sa obispo sa Roma. Nga, gikan ni San Pedro nitong panahon sa 1st century Anno Domini ug hangtod karon sa 2021 na ta karon ang nagdumala nga obispo sa Roma. Mao si Pope Francis nga ika 266 na, no? Ika 266 na ka Santo Papa gikan ni San Pedro. So, the only church that could trace its history back to the time of the apostles and to Jesus Christ himself is no other than the Roman Catholic Church. Sa ito pa, makaganid sa kaysaysayan na simbahan, balik ngadto sa panahon sa mga apostoles o panahon sa atong Ginoong Kristo, wailain. Mora ang Santa Iglesia, Katolika Apostolika Romana. Mora nga wailain, no? Ang credentials or magkapresent sa credentials may tungod sa kamatuoran, kinsa ang tuod ng simbahan,
gawa sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ug ang tanan nga mga Katoliko bisag asang suob sa kalibutan may usa sa pangagamhanan diha sa Roma. Kay lagi usara mat ang ulo kita nga mao ang Santo Papa. Ang head, sin head of the church mao ang kanang obispo nga naa sa Roma nga gitawag nato og Santo Papa. Matutuliya sa Catechism of the Catholic Church number 883. Unya kun utos-utos patasaunahan mga kaigsunan diha sa Catechism of the Catholic Church number 890 or CCC paragraph 890 ang Santo Papa usa ka infallible kun siya mo deklarar og mga pagtulunan alang sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ng mga Katoliko nga gikan gyud diha sa iyang lingkuranan sa Roma ug alang sa mga Katoliko sa tibuok kalibutan kalabot sa aton tuluhan ug kalabot sa moral matud pa sa simbahan siya usa ka infallible ug unsa na infallible dili masayop oh so magtudlo na gani sa Santo Papa gikan gyud diha sa iyang lingkuranan ex cathedra. Unya pagtulunan alang sa tanang katawhan nga mga Katoliko sa tibuok kalibutan. Unya kalabot ang maong pagtulunan sa faith and moral. The Pope himself or the Pope in that particular case is infallible, dili masayop or dili masipyat sa iyong pagtulunan. Nga naman, tungod kay mao ka na ang katay sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang imong itugot din sa iyo, ta sa langit itugot din. Muna na itong balikon, wailain na simbahan na iyang katagan nining maong kagahuman. Tawag na ito sa Balaang Kasulatan, bitawag o Yahweh. Hey, no? Yahweh. Na mao di ay ang gahum. So muna, ang simbahan, adunay gahum. Gahum sa pagpanudlo. No? Dili, bisa kinsa manudlo. Dili, bisa kinsa magdada o bitbina. Kaya mo nagpagpanudlo? No way. Kaya naalaman niya sa simbahan ng itukod sa atong Ginoong Kristo. Nagdaghan na ba kayo ang nagdadala karon o Biblia? Nagwali sa ngalan ni Kristo. Apan, dili niya sa simbahan. Wala niya sa simbahan. Ato ba nagdawaton? No way. Kaya lagi atong balikon, at doon na nagipadala ang atong Ginoong Kristo. Nga mao ang simbahan. O diya sa simbahan, ana ang mga pangulo niini, ana ang pangulo sa Santa Iglesia na mao ang yatagan diyan sa kagahuman ang Yahweh nga gihatag sa atong Ginoong Kristo. Muna na kining maong importante no, kining maong pagtulon anato karon may tungod sa pagka pangulo sa ni San Pedro nining maong simbahan sa atong Ginoong Kristo. Adunay mga nagsupak-supak niini. Kinibong nagsupag-supag doon, kinibong mga protestante, daghan makaya sila nagsusupag sa atong simbahan. Kaya lang kanila matun pagbila. Na magusto ko sa Kapitulo 1, versikulo 18, na si Kristo naman ang Pangulo, uwa na inain. Matun pa ni San Pablo, sa Kulusas 1:18, si Kristo mao ang ulo, siya ang lawas ng mga iglesia. So din si Pedro, ano inyo maging atin sa Pedro? Matod pa nila. Apan, mga kaigsunan, aduna gayoy kalabot ang pagpili kay gusto sa Ginoo na aduna gayoy makita na Pangulo diha sa iyang simbahan. Ang Ginoo pa na maoy naghimo ka na to, maoy nagbuot ka na to, mga kaigsunan, kalabot sa kaluwasan. Na kuyway, ugway Mangulo. Di ba magkatibulaan? Dili ba maglibog na ang mga tao kung huwag Pangulo? Dito nga, diya sa itong katilingban karon. Kung huwag, diya sa gamay ng katilingban, diya lang sa kuan, diya lang sa panimalay, may kinagamyan nga utong sa katilingban. Kung huwag manguhunan na magkatibula, gitawag na og broken family. Kung ang amahan o ang inahan magka break up, wala na yung mangu. Diba hasta sa bang mga anak magkabahin-bahin diha sa gamay ng katilingban sa kining ibutan nato sa sitio
o sa baryo. Nagay amahan niya, magitawag na ito o chairman o barangay captain mga kaigsoonan. Kaya sa dako-dako na, tawag o lungsod, na ay mangu. Mayor, dili ko himog, duha ka buk ang mangulo, duha ka mayor. Dili. Usara yung mangu ni anak. Kanya magsunod sa mayor, yung kasugwa siya na ay vice mayor. Bisan ganit dia sa eskwilahan, no? Sa mga grupo, sa mga estudyante. Aduna gyud mangu mga kaigsoonan, nganong na, tungod kay mao ka na ang kining pamaagi. Diya sa katawhan sa Ginoo, mga kaigsoonan. Diya sa balaang kasulatan, ang atong ang Diyos Amahan, nagpili man gyud ni Moses. Nga himuon siyang pagtulot. Naka na, tuwat na diya sa Exodus, Kapitulo 33, versikulo 12, ngadto sa 14. Nga si Moses, ipili na pangulo sa katawhan. Nga, ang Diyos kayo mismo, may nagpili ni Moises. Nga naman, kay gusto lagi siya na doon naging makita ng pangulo. Tinood nga ang Diyos, may pangulo siya ang katawhan. Apan dili makita, unseen head. Apan gibut ang ngayon sa Diyos, na diha, taliwala sa mga katawhan, na doon ay makita ng mangulo niini. Mga bitaw nga sa pagkamatay ni Moises, dipulihan siya ni Josue. Si Josue ay nipuli sa pagkapangulo ni Moises. Tungod kay gusto din ang Diyos na mulahutay ang katawhan niya na doon ay pangulo na makita niini. Muna na si Salmista David na hisgot niini mga kaigsoonan diya sa Salmo 136, versikulo 16, na ang Diyos nagpili o pangulo alang sa iyang katawhan. Muna sa bagong tugon, si Kristo na dili makita na ulo sa iyang iglesia, nagpili ni San Pedro. Ato naman ang hisgutan ka ganiya, na si San Pedro iyang dipili. Iya pagkaninginan sa dihang nangutana siya, no? Na amato siya question ang nang sermon to. Question ang atong Ginoo, alang kaninyo, si kinsa man ako. Daghan ang itubag, ikaw mao si ang propeta. Ikaw mao si katong mga gisgutan sa mga propeta sa daang tugon. Wala pa niya. Ikaw si Jeremias. Oh, ikaw si kuan, si mga isgutan po Jeremias. Oh. Guban pa ng mga ipang tubag. Apan wa na mao. Apan diha si San Pedro may barug o miingon na ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa buhi ng Diyos. Kanya, isulti ang atong Ginoo ug ningon nga Pedro ang imong isulti karon dili ka nagikan nimo gikan kana sa akong amahan. Busa ikaw Pedro gatagan niya kuan gatagan niya og premyo ikaw Pedro bato ug ibabaw ni nga pagatukuron kang akong iglesia. So gihimo si Pedro ang kantugod si San Pedro iyang ngan mo gid ato mga kaigsoonan mao man si Simon. Ya kini Simon ang meaning sa Simon murag sagbot ba kini sagbot nga kugon na asa gani ang hangin to apo dito mapantad o bali na gani ang hangin bali pod ang maong sagbot so walay baruganan malupay-lupay lang murag gud og panahon sa eleksyon nga tawag og balimbing mo boto sa pikas mo hatagan og muhatag na pod ang pikas bali na pod walay baruganan mao kana ang meaning sa Simon. Apan ang atong Ginoong Kristo usab sa pangalan ni Simon. Iyang giusab naa sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 42, Simon, dili ko na ikaw tawag Simon, tawagon ko na ikaw og Kepas. Pedro, og ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. So sa ito pa mga kaigsoonan, si San Pedro, iya yung gihimo, no? Si Simon, iya yung gihimo nga usa ka bato, espirituhan ng bato, kay diha kaniya pagatukuron ang simbahan. Kaniya, muna'y nahitabo, no? Din
deklaro sa bitataw sa iyang pag-confirm pag-anin niya, no? Pinagi diha sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 21, versikulo 15, at sa 17. Din, iyag yung tugyan ang mga katawan sa pag-atiman ni San Pedro. Sa diyang iyang gingan sa San Pedro, sa makatulo, Pedro, gihigugma mo ba ako? Ngayon San Pedro, o Ginoo, gihigugma ko ikaw. Ikadawang pangutan na, Pedro, gihigugma mo ba ako? Tubag usap si San Pedro, o Ginoo, gihigugma ko ikaw. Ikatulong pangutan na, maawag hapon, Pedro, gihigugma mo ba ako? Oo, Ginoo. Nasayod ka sa kasing-kasing sa tao. Gihigugma ko ikaw. Ang samay tubag ni sa ating Ginoong Kristo, aktima na ang akong mga karniro. O kinsa man yung mga karniro, dili man ang karniro nga naadiyan na nibsib sa mga sagbot. Dili ka na literal ng mga karniro, kung dili matud pa ni Salmistra David sa Salmo 79, versikulo 13, ug sa Salmo 100, versikulo 3, na kining mga karniro, mao ang katawhan sa Ginoo. Ug mao kini ang gipaatiman sa Ginoo, aktima na ang akong mga karnero. Sa pa si San Pedro, nahimo nga magbalantay sa mga karnero nga mga katawhan. Ug nga matud pa diha sa Jeremias kapitulo 25 bersikulo 34, si San Pedro ingon nga mao ang magbalantay sa katawhan, magbalantay sa mga karnero nga mao ang katawhan. Nahimo siyang pangulo. Mana mga kaigsoonan kamatuuran kana nga naa sa balaang kasulatan. Bisan pagmukisi-kisi ang atong mga pinulangga sa dili pagdawat may tungod sa pagkapangulo ni San Pedro apan dili gyud nato mabungkag kining kamatuoran nga nanahigpati sa balaang kasulatan. Unya, pirti nilang kisi-kisi ug alang kanila matud pa naa sa balaang kasulatan. Sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 20, ang sukaranan si Kristo laman. Kung dili mahimo nga mahimong sukaranan usab si Pedro, maduha ang sukaranan. Kaya lagi naaman sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 20, walang yun sila magkasabot sa pamaagi sa atong Ginoong Kristo. Tinuod na si Kristo mao ang sukaranan. Wa may makalalit niya na mga kaigsunan sumala sa Efeso 2:20. Apan kanang sukaranan nga gisgutan diha mao ang cornerstone, kay si Kristo mao gayud ang dakong bato nga diin gipasukad niya ang iyang simbahan. Kay si Kristo mao man ang bato. Asa mo basa? Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 4, si Kristo dakong bato. Pero di gyud nato ikalalis usab na si Kristo sa atong gisgutan kaganiha iyang giusab ang ngalan ni Simon ngadto sa Pedro. Or ang original gud nga gihingalan sa atong Ginoong Kristo sa Aramaic, no? Gitawag sa Aramaic o Kefas. Ikaw si Kefas. Sumala sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 42. Simon, dili kun ikaw tawgon og Simon kun dili Kefas, sa Aramaic Kefas. Ug unsa may buti pasabot sa Kefas? Dakong bato. Makita kag bukid, no? Kung makita kag bukid kanang panas, pangsang na lubos bato, mao kanay Kefas. Kanang gitawag sa English o immovable boulder, dili matarog, bisan paglinugon, dili maunsa, gumikan kayo sa kabatong dako, panas, na dili dimapukan. Mao ka na, ang gupit masabot sa Kefas. Ikaw, Simon, dili ko na ikaw, tawgong Simon, tawgong ko na ikaw, Kefas. Apan, unsang pagkaunsa, na ang maong Kefas, sa Grego, gitawag naman Petros. O kining Petros sa Grego, ang tingnan niya na nahimo naman gamay ang bato. Mura naman og naakay tirador, ngita ka og mga bato, dihas dalan, mga kita ka gagmay, pwede na nimo ibala sa tirador. Kung mamirador ka og langgam, muna'y Petros. Muna na, ilan na po nang gikuan sa itong mga kaigsunan ng mga protestante, ilan na pong giatake ang simbahan katoliko, na kanang Pedro, diha, usara ka gamay ba ito? Muna nga si Pedro, nga inyong pangulo,
dili na mao isukuranan tungod kay gamay ra nang bato, maligid-ligid na kanang nabato nga nas dalan sikat-sikaran nimo, mao na siya, mao ni Petros, which is correct. Pero ang original nga gipamulong sa atong Ginoong Kristo dili Petros kundili kung balikon mao ang Kefas. Ug ang Kefas balikon immovable boulder, dili matarog, ay usa kini ka pangpang, usa kini ka panas. Kefas, mao man ibuhat ipasabot niya na. Pero pangutana, ngano man nga nahimo naman nga Petros sa Grego? Dili naman Petra. Kaya suposible ang sakto nga conversion ni anang maong Aramaic na gitawag og Kefas, mao man ang Petra. Kaya ang Petra mao man ang immovable boulder. Pero ngano na Petros man? Kansang meaning na lahi na. Dili na batong bantilis, dili na batong nga pangpang, kundili bato na nga gagmay. Na matumbang nga og mangmotor ka, may slide pa ang motor, balintong pa ka. Tungod kay gamay ka mga bato. Manay dakong pangutana na atong tubagon mga kaigsunan. Kaya di tayo magkatubag na yun, may murag mapabili na nga. Matisakto sila ang mga lain-lain kinuhaan. Pero ato nang matubag. Nga nung dili man Petra ang gigamit, dali ra kayo. Iman na lang na to, no? Nga si San Pedro o sa kalalaki, masculine. Kunya, ang conversion sa Kefas, usa ka feminine, Petra. So sa likuaw kayo, na si Pedro, nga usa ka persona nga lalaki, masculine, gamitan og Petra. So mahimo na inoon nga mukiay si Pedro kay gigamitan og Petra. Ikaw Petra, batua, muhana na kinta. Ikaw Petra, batua. O sa ibabaw sa batua, pagkatukuran ko ang ako, ikaw siya, sumahin mong siliko at mga kaigsunan. Muhana nga, di-compromise sa translator, ang maong pulong na Petra, tungod kay lagi at ang balikon, ang pulong Petra, usaman ka feminine, di Petros, kaya ang Petros, usaman ka masculine. So, na-compromise. Instead nga Petra, di Petros, bisan gamay o bato, pero kung may haom, diya sa statement na ikaw Pedro bato o ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Mana nga balikon na compromise, no, diya sa Grego nga translation. Who is Petros? Et superang Petram edificabo iglesia meiam et porti enfere non prevalivont adversus iam. Asa ito pa Petros ang gamit. Who is Petros? No? Nagamay na nga bato. Pero atong balikon, kung balik ka sa original, it was Kefas na gigamit sa atong Ginoong Kristo, dili ang Petros. Okay, so hinautong ta nga nasagtan ni nato mga kaigsunan kay usan ni kakuuton, no? Kuuton nga mga kining argumento gikan sa atong mga kaigsunan nga kung wala tayo takatubagan, hindi tayo makatubag ngayon, muratag ma flat-footed, no? Kay tinuod man na ang Petros sa Grego, nakaya ang bato. Kunya nga nung Petros may gamit, nagamay ang bato. So sa ito pa, dili mahimo nga si Pedro, mahimo sukaranan. Si Kristo na ang sukaranan. Kaya itong balikon mga kaigsunan, ang si Ginoong si Kristo mao ang cornerstone diha sa espirituhanon niya, espirituhanon nga pagkasulti, cornerstone, siya ang dako nga bato o pamagpang nga bato. O si San Pedro nahimo nga extension. So dako nga bato, i-extend niya ang iyang pagkabato ngadto ni San Pedro. Kaya lagi ang sukaranan gud kun magtukod ta og building mga kaigsunan, mao man ang bato, di man mahimo nga magtukod ka og a building ibabaw sa balas. Giisgutan na sa atong Ginoong Kristo diha sa San Mateo kapitulo 7 versikulo 24 ngadto sa 27. Ang usa ka tawo nga kini ni ang butan maayo, magtukot siyang balay ibabaw sa bato. Kay maabot ang katalagman, ulan, bagyo, unos, uguban pa, dili mapukan ang maong balay nga gipatukod siya sa ibabaw sa bato. Apan kadtong nga buang-buang, napasabot nga kadtong nakadungog sa pulong sa Ginoo, apan wala magtuman ini, wala niya ikinabuhi, sama siya sa mga buang-buang. Nagtukod siyang balay, ibabaw sa balas. Nikabot sa katalagman, linog,
hangin, bagyo, napukan o mawagtang kinimaong balay ngayong itukon. So, manay anecdote diha sa pagkadakong bato. Kay naaman sa unang hari, Kapitulo 7, versikulo 10, na kadtong dakong bato, sukaranan. So, sibo kayo nga si San Pedro gitawag sa Ginoo og Kefas, dakong bato, immovable boulder. Muna nga diha kaniya, matod pa niya, ikaw Pedro bato, ug ibabaw ni bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ya, kinirabang kuana, kinirabang versikulo ha, ug sa pantay, sa kuan pa ni Magigil, sa tao pa ni siya, tao pa ni Magigil, ay yabusuhan na. No? Tingnan naman, sigihan na ni Kutlo. Bisan ang lain na tinuhan, maugi ato ni Kutloon. Tingnan naman, generics na ipagkasulti. Ikaw Pedro ba ito? Pagkatukuron ko ang akong. Ikaw Pedro ba ito? Huwag ibabaw ninyo ba ito? Pagkatukuron ko ang akong iglesia. Iglesia, sa generics. Walay ngalan. Wala na kini ang yabusuhan, no? Kini ang versikulo ng disgutan niya. Unya, na ay napakit sa atong mga kaigsunan na si San Pedro gitawag kong Satanas sa atong Kristo. Pinamagod sa San Mateo 16:23 na sa dihan ang atong Ginoo Kristo namulong dito ni San Pedro kung iyang di pahayag nga ang atong Ginoo Kristo pagkasakiton kunya ilansan sa krus o mamatay siya pastila ni kurog si San Pedro. Ningon siya, dili ka na mahimo pagalon, dili ka na mahimo Ginoo, magpakamatay ako alang kanina. Muragwa kasabot ang atong Ginoo Kristo sa gipanulti ni San Pedro. Hilingi siya ngadto ni San Pedro ug iyang gingnan Satanas. Pahaw niya. Nga mo ni ilang di kuan karon, no? Ilang di angklahan karon na si San Pedro di ay Satanas. Kay mo gitawag ni sa atong Ginoo Kristo ngadto ni Pedro. Pahawa Satanas. Kay babag ka sa plano sa Ginoo. Muna nga, usan na sa pangapagbutana, sa itong mga kaigsunan, usan sa mga pangatiki sa itong tinuhuan, no? Nga, ang ato din sa Papa, ang ulo sa Santa Iglesia na makita, sin head of the church, itawag sa Ginoo o Satanas. So, may ito yung katubag ni ini, mga kaigsunan. Kaya kita makibaw ni ini, murag ma-flat-footed ta, no? Kanya, kung naibaw ta, umana nga, may smile na lang tayo ni tubag ni ini, mungisi lang tayo ni ini. Ang tinuod mo, ang pulong Satanas, gikan ka na sa pulong Hebreo, nga Satana. I repeat, no? Kanang mo yung taghoy, Satanas, pahawa diha. Gikan ka na sa pulong Hebreo, nga Satana. Kung ang pulong Satana, nagkahulugan o babag, itawag ka na sa English o hindrance. Mao ka na ang hunahuna ni Pedro. Mato pa diha sa San Mateo, Kapitulo 16, versikulo 21 nga to sa 23. Apan, kadtong una-una ah, ni San Pedro, nga ay babag sa plano sa Ginoo. Mo itong nilingi nga itong Ginoo Kristo nga ni San Pedro, pahawa sa Tanas. Kang imong una-una, babag ka na sa plano sa Diyos. Kaya plano sa Diyos, maugad na kinahanglan mo dupa ang atong Ginoo Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Dili, mahadlok. Kaya ipula kayo ang dugo sa atong Ginoong Kristo. Alang kini sa kayuhan sa katawan, alang sa kaluwasan, alang sa pagpapas sa sala sa katawan. Pero dili ka na mayon na isang ni San Pedro. Tungod kay iyag yung panalit lang ang atong Ginoong Kristo na wag kayo makatat sa niya. Gani, katong gidakop ng atong Ginoong Kristo na itong adlaong unang huy di santo, iya man dayong di kuha, gilanit niya ang iyang espada. Kung ang sundalo nga duol kaniya, iya nang gitigbas. Lagpot in town ang daunggan. Apan, nasuko ang atong Ginoong Kristo ug ningon, Pedro, ibalik sa sakuban ang imuhang espada. Nagtuo ka ba nga dili ko dawaton ang pag-inom sa kupa sa kasakit? Timan eh, nga ang nabuhi sa espada o sa matay. So, ibalik ni San Pedro ang iyang espada,
sa sakuban, ipunit sa atong Ginoo ang daunggan nga putol, di-wielding o balik dito sa daunggan sa sundalo. Di-wielding sa Ginoo. Di-wielding at one, di-wielding ang gigamit sa mga panday. Kundili, pinaagi kayo sa gahom sa Ginoo. Iyang di-balik patapot ang maong daunggan. Wa may dili mahimo sa Ginoo. Diha San Lucas kapitulo 1 bersikulo 17, why dili mahimo sa Dios. Yung si Kristo matuod nga Dios. Usa iyang dili sa lipon na kayo. Mura nga ang gitawag nga persona nga Satanas kadto gayong naghunghong San Pedro nga mao ang persona sa yawa. Kay nakita man sa Ginoo kadtong nanintal sa ato Ginoo si Kristo dito sa kinini ang sa bukid, di ba? Nakita man tong Ginoo si Kristo sa dihang nagpabunyag siya ni San Juan. Unya ngadto siya sa kining unsa nang kwan kinini ang barren land nang kwan kinini ang walay kwan kining puro sa bukid, puro lang bas. Dito siya gitintal siya sa yawa. Mao to yang nakita kadtong persona sa ni Satanas nga mao ang yawa. Naa sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 10. Yen iyang gitugutan kadtong yawa sa pagpintal ni San Pedro. Sa pagitugutan ang yawa. Mao to ang yawa ni Hunghung San Pedro. Kay lagi gitugutan sa Ginoo. Naa ba na sa Biblia? Naa sa Biblia. Naa San Lucas kapitulo 22 bersikulo 33. Versículo 31 ngadto sa 32, no? San Lucas 22, 31 ngadto sa 32. I will pray to you, Peter, that thy faith fail not. Mao man ay gisgutan sa Ginoo, no? I prayed for you, Peter, that thy faith fail not. Ako nag-ampo kanimo, Pedro, na ang iyong pagtuo dili unta mapukan, maligpon siya. Mana, no? Ay buti pa sabot niya na dili kay si San Pedro mao ang persona sa nga Satanas. Dili, dili kadtong yawa na nanintal sa ato Ginoong Kristo mao iyang gihinan nga Satanas. Pero kadtong nagtupad na nakuna ni San Pedro mao kato ang Satana or itawag nato nga babag or hentras diya sa nakuna ni San Pedro. Okay, so may soon, taas-taas mong yun siya. No? Tapi ko, pangkibaw ko nga, namoy mga pangutana, I think, makabered na sa, ang uban ng mga kwa na to, mga i-discuss na to, makabered na sa inyong mga, yan, sa question and answer. No? So, muna nga, dinilig ko po to, nga, ato dahil yung isunod, ang pangutana o tubag, no? Question and answer portion, meaning karon na panahon na. Okay, so ato ibalik nga to ni Brother Jay, may kadi. Okay, salamat kayo, Brother Adam. Ampere nga itong Catholic Defender President. Ampere nga itong atay sa itong Speaker of the Group, Ma'am Sandra, pag-roll call sa mga tana, Ma'am Sandra. Hello, Ma'am Sandra. Pag-alain mo roll call, no? Arita ni Brother Emmanuel Sarsuna, Saliti. Unang tayada sa mga pangutana, Brother Emmanuel. Manuel. Dapat ang isang food sa Biblia, brad, o sa katutusin doon na
punta sa mga tinigyan na bawal sa simbahan na bawal ang pagminyo sa usa ka pare alihaw rin sa tumagulan ada mga kamper. Okay, daghang salamat brother no, sa imong pangutana. Mahitungod sa kining gitawag nato sa mga kaparian sa pag bili sa pag minyo kay kinigong simbahan gituko na sa atong Ginoong Kristo na gyud sa kaugalingong purpose na ay mga balaod ya sa simbahan gitawag nato og ecclesiastical law. Gani dili gyud wa na ingon nga kung magpare ka gitago ni nimo wa gipahibaw gyud ka aron nga imong yung kaugalingong desisyon ang pag padayon sa imong plano kung ikaw magpare nga gitawag o nga dili tataminyoon no kay sige usa kini ka pamaagi or balao sa simbahan ang imong kon anak ma karang riya ipan habong ang bong sa nagbong ang bong kapag ha usin na lumas guro likan sayo. Brother John, Brother John, Brother John, nahabong mo na lupat na guro dito makontak Brother John. Brother John, chua. Tako dire, sorry. Di naman makontak na si Brother Amper, lupat na siguro. Sagit lang na yan. I-try na siya tawag balik. Adilit yun? O, two times na akong kanita ka sa mo. Pani kasi ko, basig ka to, nag-one po siguro to charger pagkabantayan niya, basig napalong siya. Yun. Oh, sige. Maybe in a minute. Ako, balikan ako kunta. Sa total lang mga 1 minute, anak siguro. Sayang, hindi naging makontak. Ngayon, brother, magkontak mo there. Hindi ko nakontak. Nanubat siguro siya, kanat birish yun. Siguro ba? Siguro ito masagyan. Pabutan na siguro itong mga pila ka, miss. Basig, mudagan pa, basig, dagan pa ang charger ba? Oo, oh, sige, itong panog mga pila. Nalakod rin man, kay mag-assist po ko, kining na yung mag-practicum, pero na ako, kamulo kong kuan sa monitor, kay ga-record ko, kay live man nato, dahil ni later, ay upload. Nalakod rin ha? Sige. Salamat. Brother Manuel, Brother Manuel, wala sa kadyat na ito. Pabutos na ito. Pabutos na ito kadyat kay anak na ito. Ano ba siguro ito? Masimula ang brutal sa charge. Pabutos na ito muna ang pinag-chat one.
Nalagi pinag-recast sa JCC na ito. Mabay pag-record? Hindi ko antay. Upload ka ma. Badungog na ito sa Tibukal Bouton through internet. Oo. Hindi ko antay sa upload sa internet. Oo. Kasusyal na pinag-upload eh. Oo. Bobo? Hindi ka na tamang busing na ito. Kasusyal nung pagkasusyal. Pag-gids na. Earlier mo. Kami ko na unta. Dito. Natus na to kaya iya pang i-charge ka dito iya pang i-charge dito. Ang balik ka kontak iya pang i-charge dito. Bakit ka mulo kontak pa balik pa mo on pero iya ka nang ipaslag sa charger. Okay. Dito bang siya niyan siya na iya ko lang isaksak pa kuno. Okay. Hmm. Yeah, balutan. Nangyaha ka mukha on sa kuya, di ba kung kumukha on good? Okay, sige, taon sa kuya. Nasugod na ka mo kuya? Ha? Nasugod na ka mo? Magaw ka ang pwede sa, sige, taon sa. Nakuwan ka nga, itaguan na ang tikristraksis ka ang sako. Ah, sige, sige, sige. Oh, yeah. Hello? Sige na, okay. Okay. Ayan. Ang Ginoo nagbuot gayon. Nga diyan sa pag sunod kaniya, isip pare sa atong Ginoong Jesucristo. Iya yung gibutan nga kining dili ninyo no silbi ang maong pari. Nga dili ninyo. Sama gud ni San Pedro, paan ni San Pablo, si San Pablo usaman to kapari na sa Roma Kapitulo 15, versikulo 16. Si San Pablo, pari. Pero dili siya ninyo. Matutod diha sa unang Corinto, Kapitulo
7 versikulo 8. So, kabubuton sa Ginoo, sukad pa yun sa iyang pagtanawag sa mga apostoles, although aduna na gitawag niya ng mga minyo na sama ni San Pedro. Pero kabubuton yun sa Ginoo, nagkatong nunot ka niya, kinanglan nga, ulitaw ka, mapabilin kang ulitaw. Tingnan naman, kana gumikan sa kining pagbuot, no? Pagbuot ang sa atong Ginoo Jesucristo. Ilang sa may pagbuot sa atong Ginoo Jesucristo na may suwat diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 12. Atong pagbasahon mga kaisunan. Matupad pa niya din eh, kay may nagkalain-laing katarungan nung dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo tungod kay natao sila ingon na yun ako. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapnan sila sa tao. Aron mahimong yun ako. Ug ang uban, voluntaryo na dili magminyo aron makapangalagad sila sa Dios. So mao ni ang gisgutan dire, no? Sa tupad sa pagpangalagad sa Dios, diya sa pagkapari ingon nga alagad sa Ginoo. Sinanglan nga dili magminyo, dili minyo. Nganong dili man minyo gusto sa Ginoo na kadtong mga lagad kaniya diya sa simbahan. Si San Pablo ni Kwan ini, ni pahayag ni ini, no? Nga matud pa ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 7 versikulo 32 ngadto sa 34 atong basahon nga igsoon. Nga matud pa niya dinhi sa unang Korinto kapitulo 7 versikulo 32 ngadto sa 34. Buto nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang tao nga dili ninyo magtagad sa buhat sa Ginoo kay maningkamot lang siya sa pagpahimot sa Ginoo. Apan ang tao nga ninyo magkapuliki sa kalibutan ng mga butang, kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Busa, mabahin ang iyang unahuna. Ang babae nga dili ninyo, ugang usa ka dalagang putli, magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas o espiritu. Apan ang babae nga ninyo, magkapuliki sa kalibutan ng mga butang, kay magtinguha man siya, magpahimuot sa iyang dana. So, mani sa unang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 32-34. Sa ito pag-imbutan ngayon sa Ginoo, may kadto mga lagad kaniya, kinahanglan magpabilin siya na dili ninyo. Kanang gitawag na ito sa simbahan o celibate. Mauna ang mga pari, usa ka celibate. So, ingon nga ang simbahan na gitukod sa ating Ginoong Kristo, usa man ka organisado na simbahan, muna, na doon na siya mga balaod. Diya sa pagpahigayon, kinsa ito magpare. Mauna nga, pinagi sa simbahan, giyawag niya, kadtong musulod sa pagpari, kinanglan nga mapabilin silang bilin ninyo, celibate. Sama sa isgutan ato sa unahan, sa balaang kasulatan, na gusto sa Ginoo, kadtong maghalad sa iyang kinabuhi, alang sa katawhan sa Ginoo, diya sa simbahan, kinanglan bilin ninyo. Kaya lagi, matupin sa Pablo, ikon minyo ka, magkapuliki ka sa kalibutanon. Kaya, huwag mo paminyo ko ng mga pare. Hindi, magkapuliki na sa kalibutan. Magpahimuot siyang asawa, magpahimuot siyang anak. Dili na 100% alang sa Ginoo. Mura ang mga pastor, no? Mga lain-lain, sa lain-lain mga tinuan, mga minyo. So, matipin sa San Pablo, maningkamot sila. Dili alang sa Ginoo, kung dili, pagpahimuot sa ilang mga anak o sa ilang asawa. So, manabahin ang iyang atensyon. Dili na 100% alang sa Ginoo. Muna nga, klaro kayo ang isulti din eh, sa balaang kasulatan, unang Korinto, kapitulo 7, 22, nga to sa 34. No? Kay lagi, nga, kung diya sa versikulo 38, kung atong dugangan, busa ang tao nga, makigminyo sa iyang hinigugma, nagbuhat o maayo. O maayo nang, kung nakay uyab, nakay kining prato, kung imong minyuan, maayo na siya. Matutin ni San Pablo sa kanang unang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 38. Pero napay sumpay mga isoon, ha? Busa ang tao nga makigminyo sa iyang hinigugma, nagbuhat o maayo. Apan, siya nga nakahukom sa dili pagminyo, nagbuhat o mas maayo pa. Ito pa, ang dili pagminyo, mas maayo pa. Maayo ang pagminyo. Kay naman kay hinigugma. Naroon dili ka masuwawan o dili ka masunog sa kaikag. Pero mas maayo ang dili pagminyo.
sumad na hinungdan nga ang simbahan Katoliko nag-implementar nining pamaagi sa Ginoo. Kadtong musunod kaniya, kadtong magpari, dili gayod ninyo. So mga natin katubag, Brother Manuel, no, sa imong maayo o nindot na pangutana, nga ato ibalik ni Brother Jay. Okay, no, kay follow-up question na Brother Manuel. Wala naman. Wala naman, pre, kay Pasaya Kachoban, pre. Okay, ahorita ni Tapon Pascarmen Cebu, ni Brother Ninyo Pisao, may pangutana. Okay, Brother Ninyo. Ang katiin. Padayon. Ang katiin. Oh, my good brother, sister. Hadi ni brother, lucky to brother. Hmm. My good brother, ang akong pangutan na brother, ang kanang laig tinuhuan brother, ang ilang pagpanyaw sa pulong sa Ginoo, intakto na siya brother, o na sila'y Bible na ilahara gyud nga di mamadiligikan sa original nga Biblia. Mara na siya, brother, ang pangutan. Okay, dahil salamat, brother, no, sa imo ang pangutan, ha. Kinsa ganito, Brother Jesse, brother? Brother Ninyo Re, isaw at ang Carmen Cebu. Ninyo Re, Carmen Cebu. Brother Carmen. Oh, sa Carmen Cebu. Salamat kayo, brother, no, sa imong pangutan, ha. Nga, kanang mga laing tinuhan nga mga Protestante, no, kining Christianism, sa Christianismo ra gyapon sila nagamit gyapon sa Biblia, ang Biblia sa Katoliko, no, kaya ang Biblia sa Katoliko mao man ang original na Biblia, although naghimo sila, nagkuan sila og Biblia, pero gikan na gyapon sa Biblia sa Katoliko, ila lang gipangkuha ang kantong one ila ang aye, kantong gitawag og deuterocanonical, kanang pito ka libro nga naa sa Katoliko. Kay ang libro gud ang Biblia sa Katoliko gilangkuban maguni sa duha ka libro, kaduha ka gitunga sa duha, no, gitawag og Old Testament ug ang New Testament. So ang New Testament naglangkob kana og duha gyapon ka section, di section na siya, no, ang duha ka ang kining sa Old Testament, ang una gitawag og proto-canonical. Ang proto-canonical adunay 39 ka libro, no. Unya, ikaduha, ang gitawag o deuterocanonical. Ang deuterocanonical, adun ay pito kalibro. So, ang 39 plus pito, 46 kalibro, ang tanan na asa Old Testament, 46. Sa bagong tugon, adun ay 27 kalibro, 27 books in the Old Testament, in the New Testament. Apan, ining 26, gidawat ni tanan, no? Sa atong mga kaigsunan usab ng mga Protestante. Pero, manong lahi man ang ilang Biblia, gamay raman, kulang man, kaysa tua. Kaya nga tua, 46 books sa Old Testament, plus 27, na doon ay 73 books sa tibuok Biblia. So, 73 ka libro, nga ginaglangkob sa usaka libro. O, mga nagitawag ng Biblia, no? A Bible is a book of many books. Ang Biblia ay usa ka libro na naglangkob sa daghang mga libro. Muna pulong Biblia. So, ang ilaha sa Old Testament, ilang gilangkat kadtong itawag og deuterocanonical, katong pito ka libro nga atong isgutan nga kato akong gingon kagania nga deuterocanonical, katong itawag og Tobit, Udit, kaalam ni Solomon, Sirak, Baruk, unang Makabiyo og dos Makabiyo, wa na sa ilaha. Kaya nga naman gilangkat na nila kadtong 1827. Kay wa man sila matuon ni ana, no? Mo na ilang gilangkat mo ang ilaha sa Old Testament, aduna lang may 39 ka libro. Ya plus 27 books sa bagong tugon, mo na nga 66 la ilaha sa 66 ka libro sa Biblia. Ang ato original aduna ay 73 ka mga libro. Sumala lang gyapon. Pero bisan pa ni ana, ang ilang sagad nga buruganan, ila lamang ka ugalingong interpretasyon. Kay ang ilang interpretasyon diha sa balaang kasulatan, di na nga musibo sa interpretasyon sa gitudlo sa simbahan. Di sa parihara nga libro gigamit, parihara nga bersikulo gigamit, di na musibo. Like for example, bukutlo sila diha sa Efeso Kapitulo 2, bersikulo 8 o 9, na matod pa sa mga laing kinuhuan, labi na sa mga born again,
na pagtuulaman ni Kristo, maluwas ang tao. Wa na'y kinahanglan og relihiyon. Wa na'y kinahanglan og buhat. Wa na'y kinahanglan nga magbinuotan pa ta o magkuan pa ta, no? Magbuhat pa ta o maayo. Kay alang kanila, basta kay mutuulang ka ni Kristo, luwas na ka. You just imagine, mauna ilang interpretasyon, parihara ng versikulo. Sa Efeso kapitulo 2, versikulo 8-9. Sa ito pa, sumpaki ka na sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa iyang simbahan. Kumana, no? Nga isang tuod, nga gamit sila o Biblia apan gili garantiya na sakto na ang ilang hinubaran. Kaya lagi atong balikon ang interpret sa Biblia dili si bisan kinsa kung dili anaa ang simbahan nga iyang itukod o siya laman ang gihatagan o otoridad kato atong gisgutan kaganiya nga yawi maghihatag sa atong Ginoong Kristo siya mo ang interpret nini unsay buot ipasabot o kahulugan diha sa mga mensahe na nahispatik na isulat sa balaan kasulatan. So, baka na, brother, no? Brother, Ninyo Rikisaw. Oo, oh, ato ikatubag sa iyong puwata na. Okay, salamat kayo. Salamat kayo, brother, sa ating awan. Oo, oh, salamat, brother, okay. Apunta sa Bohol ni Madam President, Sister Mayelos. May pamuta na ka? Sister Mayelos. Arita sa ning humawas, may pamuta na ka? Ninyo. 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 Si Ate Sandra mo kayo naman sa Ate Sandra. Ma'am Sandra, may pangutan ako ma'am. Ano mo Sandra? Wala kayo pangutan na? Wala. Arit ka ni Sister Lovely sa Badyan. May pangutan na ka Sister Lovely? Sister Lovely. Francisco Capayas. Balik ka ni mong Sister Mayelos. May pangutan ako, Sister. Sister Mayelos. Sige, sige. Pangutan na. Ah, sige. Sige, kusog-kusog ka lang para masabdan. Sister Mayelos. Wala kayo, wala lang signal. Wala, wala kayo gumutan. Okay na, kana. Sige. Okay, kumutan na. Gumutan na, gulay. Wala, sige. Wala daw sa pangutan na. Sige, so kumutan mo, Padre, kinilita ang pag-iuling ni atang Ginoong si Kristo na ikaw si Pedro ay nabuhan yung bato at parang kong iglesia niya. Yung man mo recognize ang uban na tinumpan, Padre, kay wala daw mo magamit o kanang simbahan katoliko iglesia daw ang gigamot gamit dito ano nga pulong so hindi lang recognize kaya wala kuno na sulat niya ang Catholic Church nga mo ipasabot niya nga mao nga bagilyo bader gawin ano ba dito na matay ligon nga basihan nga nga ito yung simbahan katoliko mo itinukod yun sa itong Ginoong sa Kristo, brother? Okay, dahil sa matayo, brother Jay, no? Sa inuhan, pumunta na. Ang, sa ako naging kaganiha, sa ako ang talk, no? Sa akong pagiging pulong kaganiha, nga, kadtong San Mateo 16-18, so, diabusuhan gayon. So, grabe kayo, no? Kapag abuso sa maong versikulo, gumikin kay Sibisakin, saan naman ay mukot yun yan, mukutlo ang Iglesia ni Kristo, mukutlo ang Sabadista, mukutlo mga born again, bisag kinsa, mukutlo niya na. Kaya lagi atong balikon, ay usaman ka generic sa pulong. Ikaw, Pedro ba ito? Babaw ninyo ba ito? Pagkatukurong ko, akong Iglesia. Walay nga, ang Iglesia na. Sa ito pa, generic. Muna nga, ang Iglesia ni Kristo, bugamit ko niya na. Pagkutakin mo, bugamit ko niya na. Ang saksi ni Hoba, magamit ko niya na. Ang Baptist, magamit ko niya na. Ang Sabadista mo, tanan, magamit. Tanan. Muna nga, grabe kayo pag-abuso niya ng mga besikulo. Pero, kung atong lantaon, ang balaang kasulatan, kung atong siman agmaayo, nga gisgutan sa 16-18 sa Mateo, usa lamang kasimbahan.
ang gitukod sa atong Ginoo Kristo. Dili churches, ingon ang Ginoo, "Thou art Peter, and upon this rock I will build my church." So singular, no? I will build my church. Usa ra. Akong tukuro ng akong iglesia, dili mga iglesia. Now, pila naman kasimbahan o pila naman katinuhuan karon o pila naman kareligion karon sa Kristiyanismo. Ang dakong referensya kanang mga encyclopedia nagtug-an kanato nga ang tanan nga mga relihiyon or mga kinini ang sekta or denominasyon sa Kristiyanismo aduna na yung mga 45,000 kapin kapundok. You just imagine, out of one church founded by Christ, there are more than 45,000 Christian denominations or Christian sects as of this latest one, census, 45,000 na kapin. O saan naman kasimbahan? Nakinita ng puros nag-daog Biblia. Kunya, magpamatuod, basig yun sa bilang kasulatan. Apan, atong balikon, gisulti na sa atong Ginoong Kristo nga doon na lang ay usa. Yeah, sa San Juan, Kapitulo 10, Versikulo 16, namulo ng atong Ginoong Kristo nga kay aduna lamay usa katuril ug usa laman ka magbalantay. Diin ang mga karnero nga diha sa iya sa sulod sa maong turil naminaw sa usa ka magbalantay. Usa laman gayon. Dili daghan. Ug unsa man ang pundok kun turil nga gisgutan man kay Jesus, ang lain. Mao ang simbahan kung iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Kaya kining maong iglesia nga iyang gitukod, iyag ang gihimo nga mao nga instrumento alang sa kaluwasan sa tao. Kinibaw ang atong Ginoong Kristo nga siya muhalin ra dinis kalibutan o balik na ito siyang amahan. Nga, ito na may muhali. Tunwa na siya ang iyang simbahan nga iyang gitukod. Naba na sa Biblia, naa sa Biblia. Naa sa Buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 13, Versikulo 47. Nga, pinaagi ka ninyo, referido sa simbahan, sa iglesia nga iyang gitukod, mahiabot ang kamatuuran ug ang kaluwasan ngadto sa tanang suok sa kalibutan, pinaagi sa simbahan. Unya, kining maong simbahan, ha, di pa ila-ila gayon sa tanang ug sa nakalain-lain ng mga referensya, mga history books, mga church history, encyclopedia, ug tanang mga dagko na gitawag og standard differences. Puros di pa ila. Nagpaila. Nga ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sa New Book of Knowledge Encyclopedia, Volume 15, page 287, gisgutan ining maong dasahon matod pa sa English gingon na the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there and they were the followers of Christ. Tanawara. Naon sa dito ang mga followers of Jesus Christ na nagtigong dito sa ibabaw sa lawak, dito sa Jerusalem. Nga itong almost hapit na 2,000 katulikin nilabay. Mo ang mga followers ni Kristo, ang Iglesia Katolika, the Roman Catholic Church. Tanawara. Pamatuod din eh sa mga kasaysayan. Ug ang kasaysayan, matod pa diya sa dala ang kasulatan, sa Hog Kapitulo 8, Versikulo 8, read the history and see. Basaha ang kasaysayan, ug inyong makit ang kamatuoran. Kay ang kasaysayan, mamay maghatod ka na po. Kung sa tinang hitabo, des ni Agi, wala tayong kalibutan sa nang hitabo. Kita karong bagong tubo, na ibaw batag, kung sa nahitabo itong Second World War, ibaw. Pero kung mabasa ka sa kasaysayan, mga libro, may bawa ta. Kinsay nag-una, o gubat, ikaduhang gubat, na yunhan ni Adolf Hitler. Nga naman, magkabasa ta niya ng mga kasaysayan. Pilay patay, pilay damid sa tibuok kalibutan. May bawa ta. Gumitan sa kasaysayan. Nga naman, magkaibawa man tayo
ABCD, EFG. Ano, kay ba matag 1, 2, 3, 4, 5. Kaya gumikan sa mga preferensya. Gumikan sa mga libro. Hadlog ang ato mga kaigsunan kung magamit sa referensya. Kaya nga naman, tungod kay ni usa sa mga referensya, di yung mula ba nila. Kaya hukutan ako sa referensya, ang tanan ng mga kasaysayan, tanan ng mga history books, mukorroborate, mukonfirm na ang simbahan Katoliko, mao ka na ang simbahan na gitukod sa atong Ginoong Kristo. Mana nga sibo gayon sa balaan kasulatan. Kina sa balaan kasulatan, nag-isgot ang atong Ginoong Kristo diha sa San Marcos Kapitulo 11, versikulo 17. Yamatod pa niya, ang iyang balay, ang balay nini, nagpasabot sa simbahan o iglesia, na sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15, ang balay sa Diyos, mao ang iglesia. Ug yang giisgutan diri nga ang balay kun iglesia paganganlan ug balay alampuanan alang sa tanang mga nasod. Unsa man balay alang sa tanang mga nasod? Catholic or universal. Sumana nga ang simbahan sa Ginoo Catholic or universal kay lagi ang kabubuton sa Ginoo man nga luwason niya ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Dili laman kadto mga Hudiyo kadto yang mga tao mga katawhan katagilunso niya dili laman kundi ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan kay mao may pagbulot niya nga ang kaluwasan alang sa tanan mao man gani ya sa San Juan Kapitulo 3 versikulo 16 ningon atong Ginoong Kristo, for God loved so much the world that he gave his only begotten son so that he who believes in him shall not perish but have eternal life. Sa ito pa, ang Ginoo, nahigugma ka na ito, kung nga iyang gipada, ang iyang bugtong anak nga mao ating Ginoong Kristo. E si kinsa katumutuho ka niya, tagaan niya o kinabuhin, huwag katapusan. Wala, ang kinabuhi, ang kaluwasan ay alang sa tanan, katauhan. Wala, iyang gibuot, nga ang iyang simbahan, alang sa tanan mga nasod, alang sa tanan mga katauhan, kung Catholic. Wala nga, ang simbahan sa Ginoo, Katoliko. Okay, so mga natutubag, Brother Jay, sa imong mayo, ngindod ka pangutan na. Kung naapay mga follow-up, kung naapay mga pangutan na, paliw ko. Ang kanap, Christian ako, Brother, ginibidong... Ginibidong ito ang tarik mo yun, no? Ah, sige, sige pa. Ayun, sige pa yun. Sige pa yun. Ginibidong, unabit tayo sa Hello? Kuya, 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 sinatagas si Kuya Manuel. Matagas, matagas. Wala ko, magpapag balik do. Matagas. Sige ka lang sa kaya, kuya, kuya. Sige ka doon, sa loob sa Christian Bader, kaya itong ang kapalingan Bader, kaya itong sa papa namin, itaw na itong bao o kaya, there is a ibonghat dito ni Martin Luther betaw ba der? And then yun yung kreatus tuwang yan ni kuwan yun siya no ni sabi yung tuwang Catholic faith no? Kanang kini bitong bitong to ba obligasyon na namang ni kuwan magini ba der no? Kinahan na yun nga di magbinyo ang usa kapare nisod ba gina ang pagkuan ba der? Pagpangalagan na doon ay kabilindan? Brother? Oban. Okay, kini bitaw atong bao observasyon brother sa mga kapareyan ng kabispuhan. Oh. So, isod ba alang ka na ba yung doon ay mga kabilinggan sa pagpangalagan? Oh. Tangalitan sa unsang kabilinggan? Kung makakanad ka ng kanang may mag-asawa bitaw, kay si Martin Luther brother ba ni kung ni kung ni kuhan siya? Ni, oh. Kuhan siya sa Protestante kay gusto siya mga sawa. Oo. Oh. Ini itong bow of celebration, brother, kanang usam niya siya, kuwan gini siya, brother, kanang general role gini sa pare, sa mga pare.
kamumutong gina sa atong Ginoong Kristo, ako man lang gitubag na ganiha, di ba? Oo. Oh, nga, na sa atong ibasa ng tubag ganiha, diha sa San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 12. Atong balik ko magbasa, no? Hmm. Nga mato pa din, kay may nakalain-laing katarungan nga dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayon makaminyo, pag dili gayon makahimo sa pagminyo, tungod kay na tao sila, ingon nga yun ako. Kining yun ako, kaming kuwan ba? Kining ang kapun ba, no? Oh. Ako ba, dili makaminyo, tungod kay gikapnan sila sa mga tao, aron mahimo yun ako. Hmm. Kung ang uban, voluntaryo gayon, nga dili magminyo, aron mas makapangalagad sila sa Diyos. O, malay gisultin, eh, aron mas makapangalagad sila sa Diyos. Munang gusto sa Ginoo, na kadtong mga lagad niya sa iyang simbahan, kadtong musunod sa iyang tawag na magpare, dili magminyo. Kay, kung magminyo ka, ako na lang gihisgutan ka ganiya sa unang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 32, ato nang balik ko magbasa, no? Nga gisgutan ko rin, ako naman nagibasa ka ganiya, buot ko nga mahilikay ka mo sa kabalaka. Ang tao na binit ninyo, pagtagad sa buhat sa Ginoo. Kay maningkamot man siya sa pagpainuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo, magkapuliki sa kalibutan ng mga buhat, at buot siya magpainuot sa kabalaka. Doon sa pabahin, ang iyang hanahuna, ang babae nga dili ninyo o ang usa ka dalagang putli magtagad sa buhat sa Ginoo kay buot siyang maghalagad sa iyang lawas ug espiritu maghalad siyang lawas ug espiritu apan ang babae nga ninyo magkapuliki sa kalibutan ng mga butang kay magtinguha man siya sa pagpahimuot sa Ginoo kay sa pagpahimuot sa iyang bana sumala gisulti ni San Pablo sa unang Corinto City 8 kapitulo 7 versikulo 32 ngadto 34 Muna nga, ang simbahan, naghatag ka na ito kung pamaagi sa disiplina, kadto magpare, nga dili sa gusto nga mag-kuan, no? Mag-minyo. Kaya lagi madubli man ang una-una. Mag-alagad siya sa iyang asawa o siya ng anak, magpahimuot siya. Kunya, at the same time, mag-alagad sa simbahan, dili mahimo. So muna nga, gibalaon sa itong simbahan, yung unang simbahan nga, ana ay balaon nga celebrate gayon ang masyon ang pare. Kaya kadtong magmatri, mawala nga silibit sa, no? Dili pong magminyo. So, mawala nga, usa kini katawag sa Ginoo, sukad sa panahon sa Ginoong Jesus Kristo, o hangtod karon, mawala ang i-implement sa simbahan, na kantong gusto mo pare, kailangan na dili siya magminyo. Kung kantong mga gusto magmadri, dili siya magminyo. Dili na kabubuton sa simbahan, kung dili kabubuton sa atong Ginoong Jesus Kristo, pinaagi sa simbahan. Mawala tayo katubag sa inyo sa pangutahan na kalawak. Okay, ari kami Sister Girl na Surigao. Sige. Mayroon na beres ka na? Ako unta sa silang. May na beres, brother? Oo. Ang pangutahan na, brother, ang pare, brother, makatuman ba sa pang sugo sa Diyos? Pang sugo? Ang mga pare, nakatuman ba sa tanang sugo sa Diyos? Tanang sugo? Hmm. Okay. Okay, salamat kay sister, no? So, di kita makasusi sa tagsa-tagsa sa mga pare, no? Ang dinuro yun na sayon sa tanan. Kaya, wamantay, magsunod yun ang mga pare. Kung nagsunod ba sila sa kamuton sa Ginoo, sa tanang sugo, ang napulong ka sugo, disgutan man nila sa Biblia, no? Kadya sa Exodus, Kapitulo 20, versikulo 1 nga to sa 17. Nausab sa Deuteronomio, Kapitulo 1 nga to sa 21. Kanya, diya sa Bagong Tugon, sa Mateo, Kapitulo 22, 37 nga to sa 40, giduhan na lang sa Ginoo ang sugo. Katong paghigugma sa Ginoo, labaw sa tanan, sa atong una-una, sa atong kusog, sa atong kasing-kasing. Huwag ang kaduha, makapaghigugma sa atong isigataw, sama sa atong laugalingan. Naglantog na sa niya itong napulong kasugo, naghihatag sa Ginoo dito sa Mount Sinai. Sumana nga, ang pagtuman ni ini, naragin sa atong tagsa-tagsa, dili lamang sa mga pare, na itong tagsa-tagsa. Kaya ang sugo sa Ginoo, dili man lang alam sa mga pare. Nato usab pagsa-tagsa. Muna nga, kung mangusana sa kung ang pari nakatuman ba sa sugo sa Ginoo, unahan natong pangutana ang atong pangulingon kung nagtuman ba sa kabutong sa Ginoo. Pero, mismo sa atong kagalingon, di ko ito makatubag niya na sa insakto yun. Kung nakatuman ba ito, wa.
kay nga naman, ang tao maayo kay mo justify. Kaya di sa kumusim ba ron, kay naakoy lang kayo, naakoy ka, na kita justification. Pero sa mata si Ginoo, libaw siya, kung kinsa itong nagtuman siya ang sugo, kung kinsa itong wala magtuman siya ang sugo. Pero sa pangutana sa itong isuon, ang mga pare nagtuman ba sa kabuton sa Ginoo, nagtuman ba sa sugo sa Ginoo, wala nga ito itubag. Ang Ginoo laman ang asayon sa tanan. Kristo, matikan niya sa kanuan, kapitulo 16, kapitulo 30, ang wala may matago kaniya kay siya masayon sa tanan. So siya lang, kita wag ito masayon. Sumana atong balik ko sa tubag sa pangutana na ang mga kaparian, Diyos lang may nasayon kung sila nagtuman ba sa sugo sa Ginoo. Maraming salamat, sister. Salamat, sir. Tanang pare, sa Pilipinista brother, daghan may namin niyo, nakasunod ba na sila sa pasuguan sa Diyos o nakasunod ba sila sa biharian sa Diyos? Oh, ang imo na pong pumunta na rin, mao ang pare isa sa Pilipinista. Kanang itawag o kwa, no? Kanang gikan muna sila sa Katoliko, niya, gawas. Kato si Aglipay, mamanang sa Pilipinista, di ba? Oo, Aglipay. Ang ilang pare, misyo. Muna, nga, tungod kini gawas sila sa Katoliko, wala sila masunod sa kabubuton sa Ginoo. Na ang gusto sa Ginoo nga magpare ka sa iyang simbahan, dili ninyo, nigawas. Nigawas sila. Kunya, nagminyo na. Patupawa sila magtuman sa kaglutot sa Ginoo. Sama ni Martin Luther. Si Martin Luther o sa mga pare. Kunya, nirebilde sa simbahan. Iyang gida ang madre. Nagkiginyo siya niya itong madre. Sila nang duha. Ang gusto sa simbahan nga, ang mulagad sa simbahan, ang pare o ang madre, kinailan dili ninyo. Nagawa sila sa simbahan. Nagminyo sila. Kabubuton dito sa Ginoo, dili na. Ano man, tungod kang kabubuton sa Ginoo, ningon siya ang magalagad kanako, magalagad sa Ginoo, kinahanglan nga, dili ninyo. Kay kung ninyo ka, magkapuliki ka sa kalibutanon. Magpahimuot ka sa iyong bana, kung babae ka, o kung lalaki ka, magpahimuot ka sa iyong asawa, o sa iyong mga anak. Managingon din sa 1 Corinto Kapitulo 7, 32-34. Muna nga, dili na kabubuton, no? Sister, ang pagminyo kung nangalagad ka, kung pare ka, no? Mauna nga, as klaro naman sila, kay pare naman sa Pilipinista, dili man sa Katoliko, daan na nga, huwa sila magtagad sa kabutong sa Ginoo, nasupak sila sa kabutong sa Ginoo. So, mawag ka na ito, katubag sister, no? Sa imong mayo, umindot ka pangutana. Salamat tayo. Ano ka ni Ati Winipe, doon na pangutana? Yes, kuya. Good evening sa tanan. Good evening kami, brother. Na ako ay duha ka question. Una na akong question, na ako ay mga kailang ah, nagpare, pero minyo ng daan, o minyo ng daan before magpare, alaw ba na siya sa sindahan? Next question, unsa ang hitabo sa mga par, sa mga nagpare na minyo na dayon nag-alaga sa sindahan, pero una sila ng minyo, kaya nag-alaga sa sindahan. Okay lang, salamat sister, no? Salamat kasi yung pangutan, ha? Huwag, natay katubag nga. Na ay lugar diri sa Amerika. Ang Amerika man gud karon kun imong tan-aon ang seminaryo nila wa na nang eskwela gamay na kayo or wa na ginang eskwela. Kay sagad daya sa Amerika mga protestante. So nihit na kayo ang nag-eskwela og pagkapari dito sa Amerika. Muna nga, uban ng mga Katoliko, kagtong mga minyo na, nga na yung mga anak, itugutan sa simbahan, kay kinigaw simbahan, aduna sa gahom sa pagdili, o aduna ay gahom sa pagtugot, kay mao managingon sa itong Ginoong Kristo diya sa Mateo 16:19. Ang imo itugot, din sa kalibutan, sa langit, itugot kini. Ang dili mo itugot, din sa kalibutan, dili sa kini itugot sa langit. Muna, na a particular place dito sa Amerika, nagitugot na ninyo ng daan, kunya gusto magpari. Pero nanay, nanay kuidao, nanay provision, nanay requirements, provided na siya na ninyo, wala siya obligasyon, wala siya obligasyon na dito siya pamilya. Napasabot nga, ang iyang mga anak, nagkahuman na gusto ba, di na siya mag-alagad pa nga dito siya mga anak, o nga dito sa siyang asawa. Nagpasabot, na libre na siya sa iyang pagka tao, sa iyang pagkaminyo.
nga makahimo na siya paghalad siya ang kaugalingon ngadto sa pagpangalaga sa simbahan. Kaya nga naman, wa naman, libre naman siya sa iyang mga anak. Puros na professional, dagko na. So, nahigawas na siya sa kinini ang itawag o pagkaminyo nga tinabuhi. So, mana nga ang simbahan, ang Roma, ni-approval na ini, na mamahimo sila nga pare, pwede sila kininkon sa grahan ingon na pare. Pero, naana ba na din sa ito sa Pilipinas? Wala pa, no? Dito lang sa mga lugar gumikan sa kanihit sa mga tao dito, sa mga batanong dito nga nagpare. Din sa ito sa Pilipinas, at least, napatidagan ng batanong nga nagpare, no? Napatidagan ng batanong nga niskwila sa seminaryo, sunya na pare, gani. Halos kada tuig na may ordinahan din sa mito sa cathedral, din sa Cebu. Kunya, muna, i-disperse na po na, i-assign na po na ngadto sa mga lain-lain ng mga sindahan sa kalibutan, no? Kaya katong mapare, bisag atang may assign sila. Okay, so muna, ito yung katubag sister sa imong unang pangutana. Nga naman kay ikaduhang pangutana, ang suti ikaduhang pangutana ni mga sister? Mika, atin, okay. Balik. Nakalimutan ko. Dili man gud brother kay ang kanang akong gilingon nimo is yes oo. Ya ana sa Pilipinas. At that time kada gatakloban man ko nagtrabaho man kami at that time sa Osaka istasyon sa radyo. Katuloy ko na siya dako doon nag-ana siya og nag-ana siya og sa istasyon ang among gitrabaho ang title sa iyang programa landag sa katuloy kong pagtuo sa buot pasabot na ana na diri. Ninyo siya dako kanang nagpare, o nag-school na din nag-married, ina ba? Akong sulog na pangutana, unsa yung nagtabi niya? Human siya nga nagminyo dahil yung nagpare. Dini sa Pilipinas niya, minyo siya niya nagpare? Oo, dili sa mong lugar na, yes. Oo. Di pa ko magkakonfirma. Si Father Payman ang pare, si Father Payman. Di pa ko magkakonfirma na kay wa ko sa so far na nakaibaw anak, no? Di lang tayo mag-comment sa anak. So next, ang kumpan, unsa yung nagtabi niya nga? Nagminyo si nagminyo dahil ang tao nagminyo dahil ang nagtari. Unsa may tabo niya o sa iyang pamilya? Wala yas, ngayon mo nga balaod sa simbahan nga kadtong walagad isip ng pare, dili minyo. Nga kanasa kay minyo ng daan, so nga uwa mo na dili sa Pilipinas, uwa mo na gikwanta nga minyo i-ordinahan. So di ko kung mag-comment sa imong pangutana. Okay, thank you so much, brother. Thank you so much. God bless. Ari ka sa Bohol, Sister Morelos, ano yung pangutana? Sana ko na, may gabi ka na itong tiyanan. Maklaro na kong signal sa Jay. Okay, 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 ate. Okay, kini, kaya nag-discuss ng pag-in niyo. Huwag na ninyo. Ang akong pangutana, feeling siya hindi maminyo, mababay o malalaki. Isa lili sila lagat sa Ginoo sa simbahan. Ang sa may gitawag anak nila kada nga di man sila maminyo hantod ng edad sila og 50, 60, 70 bababa di man og malaki. Ang sa may kwera na nga dili man sila lagat sa Ginoo sa simbahan og di sila lagat sa Ginoo. Pagwat ba sa Ginoo na? So yes, sa sister na to og single blessedness, no? Ah, okay. Single blessedness kay kinang okay. Ito ang necessary na kinahalag yung magminyo ang tao. Kay kanang pagminyo, imo man ang desisyon. Wa man kakuhay yung panganaon at sige noo kung maminyo ba ka o bili. O sana ka kanang kuha, no? O sana ka tawag niya po sa Ginoo ang pagka single blessedness. Dagan kayong kasantos ng mga single. No? Okay. Tawag sa Ginoo. So mala ang simbahan, may tawag nila ng mga single blessedness. Kani kuno kay ingon pa nila kung antaw ko nung di maminyo, wa na ko ni Paris, naguna na kuno sa ilaha. Sabot pa sabot, ingon nila nga, namatay, naguna na kong Paris sa lang kalibutan, so, kasi na ulit ka kung guwang o dagang. Ngayon ba niya dagang guwang, pero kay wa siya maminyo, nangunyang siya ugbadi. Boy, ito mo may tabo na nilando ka. Kana, mauna gina ang dakong sala. Iwa na ka na minyo ang laki na nangyayon na inong tayong babae parehan mo. Itong boy. So, kana, diklaro na gina diha sa balaang kasulatan. Naana mo na, naisulat na mo na diha sa balaang kasulatan sa unang Corinto Kapitulo 6, versikulo 9.
nagto sa 10, nagto sa 11. Nga sabto usan ini, sabto makahilawason, no? Nga sabtong tao, unya nakihilawas sa isig kalalaki o sa isig kababae. Nagkasabot sa kining usa kalalaki nakihilawas sa isig kalalaki o sa isig kababae, nga nakihilawas sa isig kababae. Nga matod pa ni San Sablo, nga sila, dili magkasuod sa gingharian sa langit. Doon sa ayalimbungi ang inyong kagalingon, matod pa ni San Pablo. Kumala nga, tininiang, iyang, sa iyang pagpili, nga dili siya magbinyo. Maunay gikuha ni San Pablo, no? Maunay gitudlo ni San Pablo, na buot ko, nga katong mga naminyo, pero namatay na ang iyang paris, nga magpabilin sila nga dili na magminyo. O katong sang wala magminyo, magpabilin sila nga dili magminyo, sama ka na ko. Si San Pablo na, no? Nasama ka na ako. Naman na sa unang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 8, akong batahan pag-usab. Akong nagisigutan ka ganiya. Ngayon siya, niingon ko ka mo, ingon ko ka mo, nga mga dili ninyo, ug kamong mga biyuda, nga maayo ka ninyo ang magpabiling nga mag-inusara. Sama ka na ako. Sa ito pa, nga katong mga minyo niya, katong mga biyuda na, magpabiling nga dili na magminyo. Pero katong magminyo, at katong isigutan ka ganiya, sa versikulo 38, nga busa ang tao nga magpigminyo sa iyang hinigugna, nagbuhat og maayo. Apan siya nga nagkakahukom sa dili pagminyo, nagbuhat og mas maayo. Ang kanawala, dili kay mangita na hinog lain, nagkita na kagproblema, dili lang problema sa lawas, problema pag sa imong kalag. Tungod kay nagpakasala naman ka, hadlo ka nga dili ka magminyo, o niya, nangita na lang noon ka nga parihan ay mag-isig ka babae o parihan sa'yo mag-isig ka lalaki, hindi na mao. Nasukuhay na nga sa kabubuton sa Ginoo. At ito ka, nga dili ka magkasuhod sa langit at kinapabilin ka nga single, mao ay nunay gitawag sa Ginoo. Mao ay gitawag o single blessedness. At ito pa, tinanglan nga mula kutay ka niya ng pagka-single. Nga dili ka mangita na noon ka o problema. Mangita na noon ka o kininkuan, no? Nga ug sa kwarto na manok pa na ngita nang nagtukis imbis nagpuyo na kanya kita yung tukis dili na nakamot sa Ginoo sa ster so mala nga atong balikon mo na nga kita gitudloan ta sa simbahan anay simbahan ni gitukod sa atong Ginoo Kristo aron may magagiya kanato unsaon nato sa pagpuyo sa kinabuhi dinis kalibutan aron ta mahidangat ngadto sa gingharian sa langit mo na ang katong single kinahanglan pagbilin siya nga single blessedness dili kay single ni tagtukis. Hindi na mao. Sakot na siya. So, wala na. Uy, ang ginato. Punsa ang itublo sa simbahan. Okay? So, ganyan siya. Salamat, sister, sa imong pangutana. Ganyan, salamat, brother. Okay. Ari ka sa bagyan sa buo, Sister Lovely. Ano may pangutana, Sister Lovely? Sister Lovely. Wala na. Ari ka, brother Manuel. Kay pala pangutana, brother. Brother Manuel. Okay, so ako na lang tapos. Excuse kuya, wala man sila pala at papangutan na ako yun ang naa. It's okay lang sa inyo, ha, akong brother. Married, ninyo ko nang isgutan ninyo aming tapika. Sama na ako. Married ko, kasantagid ko. Then, ang akong partner, nangita, matasaman ko na sa tag-alog, nangamilang bahay. So, aun sa may tabo na ako karun. Oh. Ay, mamatawag pa ba ko nga single blessedness or unsa ba? Oh, sister, ayaw yun sunduga ang gihimo si mong bana. Kinara ba'y daghan na aron pag panimaos, mangita po siya lang partner. Ayaw ginagsunduga. Kaya dili na makapahilangit ni mo. Iampo ino na imong bana nga nagkasado man mo nga unta iyan ang biyaan ang iyaang kining gibuhat tungod kay dili ka na makaayo sa iyang kalag usa ka na kadakong sala kay ang Ginoo nagbuot gayon nga kun ikaw minyo ang inyong pagkaminyo kamatayon laman ang makabuwag kaninyo mo na nga ikaw pabiling ka kay gibuwagan nagbuwag na maka mo pabiling ka sa imong pagkadili minyo kay kun mangita ka og lain bisan pagani kadtong ni kupit nimo nakasala sama sa itong nabuhat kay nangisa man ka ninyo man ka dili ka ngayon nangita og lain mo na nga pangatambag pabilin kung ikaw gibiyaan pabilin na ikaw naginusara karon pabilin kay ito nagpabilin ka mga minyo
duwak ka matabi, duwak ka nga, kaya gibuwagan ka sinong ba na wala na pasabot na libre na pagka. Kaya kung mangita sa uglain, imong gitok nga ng imong asawa. Kung maimpirno imong bana, aw, asa po ka pa doon, imong gitok nga ng imong bana. Mauna, nga pabilin, kaya ikaw gibuwagan mo kata, kaya nangita sa uglain, pabilin sa imong pagkaimong karon. Ayaw pangita uglain, kaya ikaw nagtuyo ka sa kamabot o sa Ginoo. Kaya kung mangita ka uglain, mangita ka uparis, aw, parihara mo sa iyong bana. So mauna, nga pabilin, kung sa imong estado karon, kay sa gayon, tiwaon ang atong tagsatag sa kinabuhi, naagi ka, andam ka sa pagtubag diha sa sining tawag sa Ginoo. Kapag kantong may pagkasala, kantong minyo, ano nangita o galing, dako tayong tulubagon sa Ginoo. Panahon, kung kita kwaon ato sa itong Ginoo. Okay, sister? Hindi. Yes, father. Oh, father. Hindi. Ang akong butasabot ma, ang akong pasabot-butasabot ba, what I mean, unsay may tabo na ako sa akong pag-inusara, kay lagi, nangita may saglain. Unsay, kanang matawag ba ng single blessedness or married blessedness, unsa ba? Oh, kung magka-married man ka. Ang iyong pagka-married, magkabili na siya kay buhi pa man yung bana. Until sa kay tumamatay na yung bana. So, kung ka siya, ay mong bukis yun mo, usa ka, usa ka kaminyo. Lamang, gibuwagan ka. Oh. So, lahi po itong single blessedness, tungkol yung single blessedness, mauman itong walay, walay partner, walay bana, or walay asawa. So, kaming ako, matawag niya siya na married blessedness, maragi na na. Oh, ino na ito nga, kwan, ino na ito nga vocation of your being a married. Pero, ah, okay. Oh, pero lamang, wa nila ho tayo ang imong partner. Muna nga, magpabilin ka sa imong pagka, sinong minyo nga naginusara. Hmm. Minyo nga naginusara, nga naman, ibiyaan mo ka. So, pabilin nga na, dili kay mangita o glain, ha? Kay lagi atong balikon, nga kung mangita o glain, ang ibiyaan, hindi mo rin ito nga nangyong bana. So, muna nga, kaya na imong pagpabilin, is it minyo, apang biniyaan, mao ka na magpahilangit ka ni mo, kung mulahotay ka, diya sa inyong pagkaminyo nga nag-inusara. Okay? Okay, sister? Yes, sir. Thank you. Kaya kung mangita taoglain, kumbali ko, kaya kung mangita taglain, nakasa man ta, tungod kay ang atong, ang imong pagkaasawa, ang iyong pagkaasawa, sa mata sa Ginoo, aduna man kay kapikas, bisan pagibuwagan ka. Dili ka makaminyo. Bisan pa tinuod nga siya, ang iyong bana mo ay nangita o naguna-una, nangita o glain. Dili mahimo na ikaw nga gibuwagan, dili mahimo nga mangita o kauglain. Kaya sa mata sa Ginoo, dako ka ng sala. So pabilin, no? Kay usa ka na gihapon, at ka pamaagi sa Ginoo, din, itang tanan, gitawag, pinaagi nila mga pag-antos. Kaya gitawag na ito o pagpasan sa imong kurus, matag-adlaw. Iklaro ka na sa itong Ginoo. Yasan Mateo, Kapitulo 16, versikulo 24, buta mo sunod ka na ako, pasan na imong krus, matag-adlaw. O kanang, nahitago ka na mo, mo ka na ang krus, na imong gipasan ka ron. Part ka tayo niya na, unya, lahutay, yan ang maong krus nga imong gipasan. Hangtod nga, pabalikon na po siya sa Ginoo, diyan ka na mo, katong imong bana, kasi ba sumabot ang panahon na, o depende, no, sa tawag sa Ginoo. Pero atong balikon, ayaw yun pagkakasala, diyan sa imong pag-inusara na lang ka ron. Okay, then, salamat sa kayo, sister, sa inyong pangatana. Brother Faith, balik ni Brother Manuel sa mga pagkakasala na kami. Okay na lang, okay na, kalas na yun na tapindong. Okay. Kalas na yun dyan na. Sige. Ito mga kuhit pa yan. So, salamat kayo. Ito mga kukuya, kay balas mo mga kukuya. Kunik lang kapalit yan.